may hapon sa tanan, ani akita karon sa Incident Management Team or IMT para mahibaw-an nato kung unsa ang bag-o nga gipagawas nga executive order sa atong halangdon na City Mayor Florencio Sigaray. So dali sulod ta. So ani akaron si Sir Paul E. Vicencio ang atong IMT commander. So sir, unsa ang atong kabaguhan sa EO karon na abay mga nadugang nga guidelines o unsa kini nga mga guidelines? Okay, mayong hapon sa tanan. Doon na tayo bagong EO nga ang numero EO number 49. Ang title ni ani, an order imposing new guidelines on food, establishments, beaches and resorts, and setting new curfew and liquor ban hours. Ang buti pasabot ani niya nga ang mga beaches nato, mga inland resort nato, pati katong government operated nga tourist attractions, pwede na siya mo dawat up to 50% nga accommodation. Pero ang atong mga enclosed nga restaurants, katong sirado, aircon, cafeteria nga aircon, 30% lang ang pwede dawaton. Ang open pod nato ng mga restaurants, mga karinderya nga lapos-lapos ang hangin, pwede siya mo accommodate og 50% sa iyang venue capacity. Ubos pod sa maong EO nga bag-o 49, number 49, ang atong curfew gisibog sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kabuntagon. Maupod ang liquor ban. Ang liquor ban, alas 10 po sa gabi hangtod sa alas 4 sa kabuntagon. Kani, bunga ni sa pagbansay-bansay sa atong mabtikon nga mayor, Florencio Garay, kay nakita niya ang economic aspect nato nga murag naglisod na ang atong mga kaigsoonan nga negosyante, labi na tong dunay mga karinderya, kananan, mga imnanan, sumuna nga gitagaan og lugway nga alas 10 na ang curfew para pod ang atong katawhan maka suroy-suroy pod ginagmay, makaluling hayaw panahon sa kagabhion. Pero amo lang gyapon ipahinumdom nga nagpabilin ang atong mga health protocol nga di nato kalimtan nga sa tanan oras kung pwede magsuot yun tag face mask, if possible face shield pag yun, social distancing, hand washing. So mga gapo na ang mga importante nga atong bantayan o pagdisiplina sa matag-usa nga unta, musunod yun ta sa maong health protocol. Musunod ta nga gibawal ang mga mass gathering, gibawal ang mga unnecessary travel, unnecessary nga mga events. Kung doon naman, muna gingon nato nga should be nakasunod sa mga guidelines nato sa atong health protocol. So kana lang ang maong importante kabahin sa bag-o nga EO kaning executive na order number 49. So sir, kanusta man ang atong effectivity ani bag-o nato nga EO? Ang effectivity ni ani October 16 alas 5 sa kabuntagon. Bali ugmang adlawa alas 5 sa kabuntagon October 16 ang effectivity sa maong EO. So thank you so much. Salamat po.